Pait kini istambay sa tindahan lang kanunay, makahula-hula o ginom musindikit dayon. Kung kulang ang kwarta, muriklamo sa tindira, kay ang bayad sa sunod simana. Pagkalisod kining istambay kita, ginikanan magproblema, kay mangayo pa ang kwarta. Pagkapait labi na gyud kun masakit, sa ginikanan ka mosampit, sa ospital ipa-admit. Kung maayo na duulon sa kaila, sugaton dayon sa amigo, kay lagi barkada man. Naghilak ang ginikanan, ilang anak istambay lamang, walay laing trabaho, magsigig yup-yup og sigarilyo. Pagkalisod kining istambay kita, ginikanan magproblema, kay mangayo pa og kwarta. Pagkapait labi na gyud kun masakit, sa ginikanan ka mosampit, sa ospital ipa-admit. Maybe you were paid with a beautician and everything was out of roses, but patience made it close the door, and you were just not standing, and I realized the ending was your need. Where we go from here? Pagkalisod kining istambay kita, ginikanan magproblema, kay mangayo pa og kwarta. Pagkapait labi na gyud kun masakit, sa ginikanan ka mosampit, sa ginikanan ka mosampit, sa ginikanan ka mosampit, sa ospital ipa-admit.